Usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag nga nagsulid sa matuod, nadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, may Buntag Pinoy. Adlaw karon nga Huwebes, pitsa 27 sa buwan sa Hunyo 2024. Kami yung mga alagad sa kahanginan. Ako si Malou, Inocando, Tabar. Ug ako si Atty. John Destacamento. May buntag ninyo, may buntag attorney. Good Ato sa morning, dayong ipadangat atong latest weather update. Gikas pag-asa magtan, Sir Romeo Aguirre, good morning. Yes, Ma'am Malou, good morning. Og sa itong mga suking tigpaminaw og mga viewers karon, kini ato ang pinakaulahing kalambuan sa itong kahimtang panahon. Ang ato ang gi-monitor nga low pressure area, alas 3 karong buntag, naa sa gilayon nga 45 kilometers east-northeast sa Dipolog City, Zamboanga del Norte. Coordinates 8.8 degrees north, 123.7 degrees east. Kini embedded or nakasukip sa Intertropical Convergence Zone kun ITCZ, nga mao po'y nagapasulabi karon sa Southern Luzon, dire apil na sa Mindanao ug sa Kabisayaan. Init nga hangin nga easterlies nagapasulabi pod sa nahibiling bahin sa atoang nasod o dito sa amihanang bahin sa Luzon. Ang nasgutang low pressure area ubos ang kahigayunan nga mamahimong usa ka bagyo ug nagkuyog-kuyog ra gid kini sa atoang ITCZ or Intertropical Convergence Zone. Sa tong forecast karong adlaw ang Metro Cebu apil na kitibuk ang bahin sa Kabisayaan dunay gyapoy partly cloudy to cloudy skies. Init unya dunay kahigayunan sa makalit na mga pagpanagom, inubanan gihapon sa mga patak-patak na mga pag-ulan, mga pagpanugdog ug pagpangidlat labi na sa hapon ug sa gabi. Karong mga orasa wala tay gimonitor nga mga pag-ulan sa Central Visayas area ug init ang atong kahimtang sa panahon. Sa tong sitwasyon sa hangin ug karagatan tibok seaboard sa Visayas hinay ngadto sa kasarangan ng pagguro sa hangin gikan sa silangan ngadto sa Bagatang Silangan, din karagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan ng mga pagbalud. Temperatura sa Metro Cebu 26 ngadto sa 31 degrees sentigrado. Adlaw mosalop alas 6:09 sa hapon, karagatan dunay pagtaob. Alas 2:07 sa hapon sa gitason nga 1.7 metro. Mao po'y paghunas alas 7:19 karong buntag sa gimubuon nga 0.5 metro. Dinhi lang ko tuog gikan diri sa Mactan sa buhatan sa Pag-asa Visayas DOST. Kinis Maayong Aguirre ug may buntag. Sir Mio. Yes, Ma'am Malou. Hi, good morning, Sir. Sir Mio, ang kining imuhang ang nasigpatan sa ato ang buhatan nga low pressure area, do na ba ni posibilidad nga mas makahatag panig mas grabe nga pag-uwan-uwan sa umaabot nga mga adlaw dinhi sa ato ang dapit? Ay, so far, ma'am, weak ra gyud gani siya nga, kuan ma'am, shallow nga LPA. Kuyog ra siya sa ITCZ, ma'am, din. Karon po na siya og sulusi. So, layo na gyud siya sa Kabisayaan, ma'am. Ang ato lang ani, diri sa Visayas area, mga localized thunderstorms na lang, ma'am. Kini pong LPA, mahilis na ni within the next 2 days ra pod, ma'am. O wala gyud tay nakita nga kahigayunan for development niya into a tropical cyclone. Okay. So kini ato mga pag-uwan-uwan, Sir Mayo, kuan ra gyud ni regular ra gyud ni way kalambigitan sa mga posibleng pag-develop into bagyo. Yes, ma'am. Wala, ma'am. Kagahapon hinon, ma'am. Kuan gyud to siya, ITCZ o kanang hinungaw sa low pressure kay east of Mindanao man to siya. Pero samtang karong nagkalayo siya, ma'am, moving mo siya og kuan westward karon na nagsulusi approaching Palawan. So layo na gyud kay, ma'am. Mo ni nga
balik na tag-init ato ang tempo sa panahon, unya localized thunderstorms na lang if do na gid tay mga showers nga activity. Okay, daghang salamat sa pagpasabot, Sir Mayo Aguirre. May buntag yung tanan din sa pag-asa Mactan. Okay, mato Sir Mayo, no? Ganahan ko anang explanation nga kanang dali kaayo masabtan. Dali kay masabtan ba kay usay ma-zone out gay nato kanang normal script sa weather update. Yes. Oo. So karon arita attorney sa ato ang front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, SRP tunnel to close for repairs. Sa Super Balita, tulo ka spa, bar, dunay extra service, girade. Sa The Freeman, CBRT's link to port feature, businesses say no. Sa Banat News, duha ka masahian gironda sa NBI nagtanyag og extra service. Sa Philippine Daily Inquirer, DICT says Chinese hand mostly behind hacking attempts. Sa The Philippine Star, anti-Duterte unity ticket proposed. Trillanes says Marcos and Pink camps can join forces. Sa Manila Bulletin, 16 billion pesos to boost Philippine internet. Ug sa Tempo, 8.5 million liquid cocaine seized. Mao katong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa among pagbalik ka maipadangat kaninyo mga balita nga nahipo sa itong kaubanan sa CCTN News and Public Affairs Team. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Holy Spirit, oh comforter and friend, how we need your touch again. Holy Spirit, Be equipped, be empowered, and be informed. CARIS Philippines. 2 national events will be held in Cebu City this year. First is the CARIS National Leaders Conference, a gathering of spiritual directors, diocesan coordinators, and all leaders of charismatic communities on July 27 and 28, 2024 at the IEC Convention Center. For this first ever gathering of CARIS Philippines leaders, Moses Catan and June Cruz will be joined by renowned CARIS international speakers Shane Bennett and Cyril John. The event will be hosted by Couples for Christ in Cebu with the theme, You Will Be My Witnesses, Acts chapter 1, verse 8. Registration is now open for the July 27 and 28 Leaders Conference. Come October 4, 5, and 6, another gathering will be held in Cebu City, the first National CARIS Conference, which is open to all charismatic communities, realities, and expressions. Hosted by the Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals, the event will have interesting workshops and topics to help us grow in our various charismatic gifts and charisms. Watch out for more details about this event from our host BCBP in the coming days. Meantime,
Let's be ready to join these gatherings and pray for the outpouring of the current of grace in the Philippines. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy, ug karon sa atong mga balita. Nagunas to mga balita karong buntaga, pipila ka mga mulupyo sa sitio Tarcom sa Barangay Lahog, gipabakwit tungod sa pagdahili sa yuta mugna sa sunod-sunod nga pag-uwan. Mga detalye sa report ni Sheriza Mayoy. Nipatuman og preemptive evacuation ang Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office kung CCDRRMO sa pipila nga mga mulupyo sa sitio Tarcom, Barangay Lahog, Dakbayan sa Sugbo. Kinuman nga naginahinay og lihok ang yuta sa dapit tungod sa paghumok sa yuta dala sa sunod-sunod nga uwan nga nasinati sa Sugbo. Kani personal nga gimonitor sa pangulo sa CCDRRMO si Harold Alcontin ang dapit humana nga naginahinay og dahili ang portion sa sitio Tarcom nga duol sa sapa. Matod na Alcontin ang sa pagkaron ana sa 35 ka household ang ilang gipabakwit, diin kaabag nila ang Department of Engineering aron sab sa safety assessment sa dapit. Napay magtagatagak ng mga yuta o batok. Batok yan. Sabot na, unstable jud kayo ang area. Kananglan dili gud ta mo pastay og mga tao dihang dapita. Kaliray noon na dayon nga giatiman sa Department of Social Welfare and Services ang mga tao og kasamtangan nga gipaistar sa duol sa gym ang dapit aron nga maatiman sa syudad. Sa pagkakaroon na padayon ang reassessment sa mga otoridad ug giawag na Alcontin nga dili lang una mobalik sa ilang mga balay ang mga residente kay peligro pa kini kay giobserbahan nila ang padayon gyapon nga pagtagak sa mga bato ug yuta paingon sa ubos. Sheriza Mayoy, CCTN News. Samtang National Nutrition Council 7 niauhag sa mga local official nga ipatigbabaw ang ilang political will aron sulbaron ang malnutrisyon. Nakita sa ahensya nga gamay ra ang mga barangay nga nasayod bahin sa saktong nutrisyon. Kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Nagkaduol na ang pagsugod sa Nutrition Month sunod buwan apan nagkagamay ang mga barangay officials nga nasayod bahin sa issue sa malnutrisyon. Kini ang nakita sa National Nutrition Council 7 diin usa sa mga gitrabaho mao ang pagbaton og igong kasayuran sa mga opisyal bahin sa malnutrisyon. Ilabi na gitutukan karon ang mga problema hangtod sa barangay level. Sumapa ni Dr. Parolita Mission, Regional Nutrition Program Coordinator sa NNC7, nga sagad sa mga barangay officials kutob lang sa Nutrition Month o feeding program ang nahibaw-an. Maong kinahanglan seryosohon sa mga opisyal ang issue sa malnutrisyon ug ipatigbabaw ang political will. Ilabi na nga nasa 72 ka mga programa ang nakalatid sa Philippine Plan of Action for Nutrition 2023-2028 diin buhaton kini aron masulbad ang mong problema. Makitaan yun na nato ang ilahang political will sa ilahang local chief executives. Maunang usagin siya ka key ingredient no para ma-address ang problem sa malnutrition. Pero dili siya enough. Kinahanglan yun ang participation sa atong katawhan, atong mga komunidad, ug atong mga pamilya. Ubos sa pipan, kinahanglan dili ra kutob sa yanong feeding program ang pagsiguro sa kahimsog sa mga bata. Kung mahimo mo paygayon og barangay forum aron malambigit ang mga opisyal sa maong inisyatiba. Kinahanglan usab nga level up pa nga matang sa kampanya ang buhaton tali sa ahensya sa gobyerno ug LGUs aron masulbad ang problema sa malnutrisyon. But anyway, kani siya mga nutrition concerns nga dapat natong atubangon. That's why importante usa nato ka mensahe aning Nutrition Month, bawat buhay mahalaga. Importante kayo ang kinabuhi ug ang atong Philippine Plan of Action for Nutrition mo'y ato ang anchor, mo'y atong yawi para magiyahan ang ato ang mga local chief executive, ang tanang individual. Magsugod ang Pipan Service Caravan karong Hulyo 1 sa SMC side Dakbayan sa Sugbo aron sugdan ang ika-50 nga tuig sa Nutrition Month sa Pilipinas. Gian Navarro, Sa laing bahin, buksan na pagbalik sa gagamahanan sa Dakbayan sa Sugbo ngadto sa publiko ang Cebu City Sports Center. Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia giingong nalipay sa resulta sa pag-rehabilitate sa CCSC. Ang kasayuran ihatod ni Sheriza Mayoy.
Gikatakda nga buksan pagbalik sa publiko ang Cebu City Sports Center karong Huwebes 2 ka semana sa dili pa mosugod ang palarong pambansa sunod buwan. Gipadangat ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia nga kontento og malipayon siya sa development sa pagpangandam sulod sa Cebu City Sports Center ug ang mga updates nga gipaabot kaniya atol sa ilang final meeting uban ang mga contractors sa palaro. Dugang ni Acting Mayor nga naa na sa 97% nga naman ang pag-reverse sa oval nga usa sa gamiton atol sa kompetisyon. As for the oval, nana sila puno sa 97%. Give them 2 more days para mauga ang ilang puti nga pintal nga ilang gibuhat. So also by Thursday, humana na sila ang pintal sa oval. Uban ni Garcia sa pag-inspeksyon sa Cebu City Sports Center, mao ang lain-lain nga ahensya sa gobyerno. Isip pagpangandam sa seguridad sa kaluwasan sa mga motambong sa palarong pambansa, nagpagayon ng simulation exercise ang Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office kung CEBU karong Buntag aron sa paspas nga pag-alarma kung adunay may tabong kakulian sama sa hulga sa pagpamumba. Tungod niini gikalipay ni Garcia ang development sa pagpangandam ug base sa iyang nakita nga andam na gyud ang syudad sa pag-host sa dakong kalihukan sa nasod. I am very satisfied with our meeting today, this morning. Sa billeting areas, more or less, we are already about 98 to 99% sa billeting areas. So, gamay na lang yung kayo kuwang. As regards sa Cebu City Sports Center is concerned, Thursday, you're all invited for the reopening and blessing of the new Cebu City Sports Center. Shiri Zamay-Uy, CCTN News. Sa laing balita, moabot sa 23 ka mga babae nga giingong biktima sa human trafficking na rescue sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation Cebu District Office. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Ang maong 20 ka mga babae nagtrabaho sa managlahing spa ug sa ka JTV bar na himutang sa AS Fortuna Street sa Barangay Banilad, Mandawi City. Ang maong mga establishmento giingong nagtanyag og extra service sa mga customer. Sa JTV bar moabot sa 20 ka babae ang na-rescue nga sagad mga single mom ug breadwinner. Giingong sa kantidad lang nga 600 aduna nay unlimited drinks ang mga customer. Unya ang manager ang mopaila-ila sa empleyado nga gitawag og customer care assistant. Sila giingong mahimong dalhon sa motel o hotel. Pero ang emphasis lang nato diri sa KTV bar, out of the proceeds sa gibayad nila na bar fine na gitawag nilang duhan, na-i-cut ang base affidavit na gi-execute sa mga victims, na-i-cut ang establishment. So yan ang usa sa mga solid proof na they're benefiting out of the exploitative acts of the victims. Samtang tulo ka mga babae ang na-rescue sa managlahing spa sa Banilad nga giingong nagtanyag usab og extra service. Expressly talaga sinasabi ng attendant, yung receptionist na, sir, gusto niyo ng linggam? We're able to prove that because we have conducted actual surveillance operation, undercover surveillance. And we were offered by the receptionist or manager kung magpalinggam kami or what they call prostate massage. Pila additional prostate massage? Ang charge? They charge 1,000 pesos per head. That's on top sa'yo. Ang mga sospek ang magatubang og kaso kalapasan sa human trafficking samtang ang mga na-rescue ang gi-turn over na sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD. Pahimangno sa NBI CEBU sa mga establishmento nga dili mulambigit sa ilegal nga aktibidad tungod kay moabot gyud nga masakpan sila og makasuhan og kaso. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Sa atong katapusang balita, nasunog ang 5 ka panimalay sa Puro 4 sa Barangay Kamputhaw, Dakbayan sa Sugbo. Lakip sa nasunugan o sa kalet passer nga gikatakda untang mo take oath karong Sabado apan wa nay nasalbar sa iyang mga butang. Ang kasayuran ihatod ni Crystal Joy Felerca.
Naugdaw ang duha ka panimalay samtang tulo ang partially damaged sa niulbong sunog kaganihang alas 9:28 sa buntag sa Puro 4, Barangay Kampothaw, Cebu City. Kung diin usa ang panimalay sa pamilya ni Arian Catherine Cabanyero, 23 anyos, ang naapil sa pagkasunog. Si Cabanyero gikatakda untang mo take oath sa iyang pagpasar sa licensure examination for teachers karong Sabado, Hunyo 29. Apan gibutyag sa moang biktima sa sunog nga tungod sa kakalit sa mga panghitabo, ang PSA issued birth certificate ra ang iyang nakuha ug napakyas sa pagsalbar sa iyang oath-taking form. Lakip usab sa naugdaw ang mga gamit nga iyang giandam para sa maong adlaw. Ready na unta kay ko for oath-taking, like nanatanan akong gamit sa nina, akong ticket para sa akong mama magpapa na ako sa nang gihaguan para makakuyog silang duha. Niya akong shoes, tanan jud as in for oath-taking this Saturday kay nakompleto na nako. Dugang ni Cabanyero nga wala pay kasiguraduan kung maka-oath-taking siya karong Sabado. Gawas nga kinahanglan pa niyang iproseso balik ang pipila ka mga papeles, sigun usab niya nga ana pa siya sa state of shock ug giproseso pa niya ang kalit nga mga panghitabo. Ang maong sunog nagsugod sa panimalay ni Apolonio Heredia nga tupad ra usab sa panimalay sa pamilya ni Cabanyero. Suma pa ni Heredia kinsa nagtrabaho sa maong higayon, igo na lang siyang gitawag nga nasunog na ang ilang panimalay. Sa iyang kabalaka sa iyang duha ka mga apo, dali siyang nipauli og nahuwasan sa iyang kakulba sa dihang nakita na kini niya. Apan nasuta nga gikan di kining ni ambak gikan sa ikaduhang andana aron lang makalingkawas sa maong sitwasyon. Ako managanaog nya katong manghod moy nabaw sa pangita kay asukay ba di sa kita gagianan asa nang pultahan kay kana yang magulang ya pa man lagi sikad-sikaran kada mo kamata tulog man sikad-sikaran ngino kamata giyambiyaan maugdaw. Idugang ni Heredia nga nasunog ang buhok sa iyang 16 anyos nga apo samtang ang manghod niini nga 15 anyos gidala sa tambalanan tungod sa nahiaguman nga pagsakit sa tiil human sa iyang pag-ambak. Ang maong sunog nilanat og 40 minutos usapan na deklara nga fire out ug giban-abanang nakadanyos og 264,000 pesos. Cristel Joy Filerca, CCTN News. Mao katong mga balita nga nahipos sa atong kaubanan sa CCTN News and Public Affairs Team. Inyo katong nakita kagahapon sa itong mga balita sa Sayri 47. Unya, attorney, di lang ni nato ang angon, peke naman sa oras. Ato sa ning buhian sila kadali og sa atong pagbalik atong mga paghisgot-hisgot. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Discover the beauty of the Philippines. Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Holy Spirit, oh comforter and friend, how we need your touch again. Holy Spirit, Calling all leaders of Catholic Charismatic Renewal Communities, diocesan coordinators, and spiritual directors. Be equipped, be formed, be informed of the worldwide movement of the Holy Spirit through the first National Charismatic Leaders Conference to be held on July 27 and 28, 2024 at the International Eucharistic Congress Convention Center in Cebu City.
The theme of this special gathering is taken from the Acts of the Apostles, chapter 1, verse 8. You will be my witnesses. Together, we have a mission to bring people closer to God in our synodal journey. Let us be united. The Charis Philippines First National Charismatic Leaders Conference. Be inspired by speakers from Charis International, Shane Bennett, and Cyril John, together with charismatic theologian Moses Catan and Filipino lay leader June Cruz. Grow in faith, fellowship, and leadership, and be part of something extraordinary. Charis Philippines First National Charismatic Leaders Conference. Register now and witness the power of the Holy Spirit. Everything I need is found in you. Found in you, Jesus. Deadline for registration is June 30, 2024. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy. Unya, attorney, atong tiwason. Atong tiwason ang atong naputol nga topic kagahapon. Regarding atong announcement ni VP Sara nga ang tibuok niya pamilya magpapili isip senador sa 2025 midterm elections. And I'm talking about her father, former President Rodrigo Duterte, ay ang duha ka igsuon si Pulong ug si Baste. Dili sa tibuok. Uy, wa man niya apel ang mama. Wala sa niya apel ang bana. Ikaw no. Wa man gani apel iyang usa ka manghud. Half sister, di ba? Si So dili pa tibuok, happy tibuok niya nga family. To be fair. Okay? To be fair. Muna, and then we were saying, okay, mixed ang reaction sa mga tao, kay dunay gi-welcome ni, gihangop ni kay para nila, I don't know, maybe avid supporters sa mga Duterte, and then also naiuban nga, unsa man ni naay gani naka-raise og concern, naka-raise og topic about political dynasties. It's like we are spurring political dynasties. They are advocating for that because in doing so, nga tulo ka mga Dutertes magdungan og panglansar. Unya, doon na mga kanang discussions about that, kanang giingon, doon na say naghimo og kanang naghisgot og anti-Duterte unity ticket. Liman ka, willing sila kunong maghiusa para lang yun. Sa takabaw, unsa ka tinuod, no? Kay kanisang nagchika ani best in baay portions and bayan. So, unsa man gyud na attorney kanang, do you agree that there's a need for the Philippines to have this anti-dynasty nga measures kanang balaod gyud nga magkuan ana? No, it's not for me to decide, but our constitution actually dictates or mandates so, partner. Actually, the 1987 Constitution states nga, gi-flash atong screen, Article 2, Section 26. The state shall guarantee equal access to opportunities for public service, and the word there nga gigamit, partner, is prohibit political dynasties as may be defined by law. Where can we find the definition of political dynasty? There's no definition of political dynasty so far, partner, because ang giingon sa Constitution as may be defined by law. And so far, 37 years after the 1987 Constitution was promulgated, no such law has been passed, partner. So kanasad siya, personally though, I come from a family of politicians, and if you say na kanang political dynasty, ang ako ra sa yung huna-huna, wouldn't it also be unfair to the new generation kung naasad sila tinuod nga kasing-kasing to perhaps correct the mistakes of the past or to perhaps continue good service? So depende kung maayog serbisyo or kung dili. But in this case, I don't know, kay lain-lain man mixed reactions. Duterte diehard kanang fans are embracing it, and syempre katong mga dili for whatever reason, could
either victims of the drug war or victims of whatever or just fans of the other parties. Moingon sad nga dili na gyud. So mo na nga kining until naatay legislation an enacting law kay kana nga provision na amo guna siya na butang sa Article 2, so Declaration of State Policies and Principles, meaning ana most of those provisions under ana nga article kay non-self-executing, makinahanglan gyud ta og balaod. Unya daghan naman gyud, to be fair, Congress bisag every now and then mo come up man sila og balaod non partner, pero dili gyud mo come into fruition. Kana mo kaingon ta ang Kongreso naagay mo effort, naagay magpangisog, pero kinsa may mo butar nga ang manaasad sa Congress di mo malikayan, gagalabi pod ang members of political clans. Families nga nalambigit sa politika. Pareha ra bitaw na sa akong giingon sa akong maestro kani adto si si Sir Attorney Alex Monteclar. Ingon ko niya unfair ang balaod kay ang babay gitipon og sa kanang incapacitated, gitipon sa mga unsa na atoy gi-mention nga tipon sa mga masakiton, na ay mga provisions. Okay. So gitipon siya sa katong mga murag weak members of the society. Mura siya vulnerable sectors, ang women. Bitaw. Karon kay pag-abot sa civil, ang utanan sa nga naman ang concubinage ug ang kuan. Dihado man ang babae sa kadugay ningon ng maestro nga ikaw ba Inocando kay di pa mo kuminga. Ikaw ba Inocando? Pag congressman ragod pangusban ang mga balaod nga imong gikasakitan sa imong buot kay di gid na imong malakayan dai kay na puros lalaki ang nas congress ko no, so paet. So kani siya mao ra pod ni. Moingon kag nindot kay paminawon, it's like a paper tiger. Isog paminawon pero way ngipon kay balik goods pangutana kinsa unsa may balaod may be defined pa man. You said 37 years, so by definition. 1987. Karon wala gyapon definition. Ana ba siya kalisod i-define? Walay law. Ambot if it's kay diha ra gyud taman sa committee level ra gyud sa Congress. Taman ang mga proposals, dili gyud ani maabot sa kining voting na first reading, second reading, dili maabot. Shoot down gyud. I think it would also be complicated kay mo kag political dynasty as a kutob. What can you consider a dynasty if it is 1, 2, 3 members kay kung 4 pasok sa banga na nila. that's why the Congress is there to identify them, and they are mandated by no less than our constitution partner, and trabaho na nila is isip magbabalaod. They're supposed to really come up with a definition no matter how bisan pag maapektahan ang pipila sa ilaha o daghan sa ilaha, because that's what our constitution says. And also partner kining giingon nga kining naiuban nga mga bag-o nga mga kabatan-unan karon, mga millennials nga they have the heart, and we have a lot of them partner ha. Dili man na siya malikayan nga naadjay bag-o, pero ang ato lang sad on the other hand kining mosper man gud siya o kining politics nga rotten politics bitaw partner nga politics here in the Philippines is all about name recall, kinsa toy masikat, kinsa toy na mga daghan og resources, machineries, maoy kadaog, and then what about those nga naay genuine desire nga but do not have the name, the family name nga mo serve. I'm sure na daghan di partner wala lang joy kwarta, wala lang joy nagay uban na kwarta pero dili man traditional ang apelyido. One example, Franklin Ong. Na kwarta. Yes. Dili traditional ang apelyido. I've seen how he serves. Kugihan kayo pero unsa man, 'di ba? So daan napagyapoy ingon anak nga mentality. Unya kuan kanang dili pod ko uyon anang political dynasty kung ang mga umaabot nga henerasyon ug ang mga karaang henerasyon mag-abot o magtuo nga sila na lang gyud gibutang sa kalibutan aron mo'y musulbad sa problema pero hangtod karon wa pa gyud nasulbad nga problema. Tinuod. Or mo pa noy maghatag og problema. 'Di ba? Klaro lang nga pagkastorya. So I think depende yun sa tao, sa pagpadako, sa imong pamilya, o sa imong batasan. Kay di mo ko mo agree ana nga ang imuhang kaniadto will maybe define you, but it will not excuse the failure to address issues. Di man na rason for me ba? So pero kaning karon one day pa lang ganihan na mga reaction, di ba? Na mga naghisgot og
Pas na gyud ni dapat ang kaning anti-political dynasty law. Panay usa ni tingog kani siya best friend sa daning pamilya ha. Senador Trillanes. Niingon siya sa tinguha kuno aning pamilya nga makabalik na pud sa gahom. Ang Marcos administration can unite kuno with non-traditional allies lakip na kining so-called pink forces of the independent opposition. Matod ni Masugot sa ang pink ana nga. Sila man gani ang niingon nga no, the Dutertes are not the real opposition, we are the real opposition. Unya murag I don't know ha kasi VP Lenny Robredo ni tingog na ra ba nga di siya mulansar senador. So lain-lain yun sila og mga gipang bulas gipang sulti no. Ang uban gusto jud mo dagan. Kasi effort lang sa ding Trillanes kay para lang gyud makabaw sis mga Duterte or perhaps to sow fear kay kibaw biya ka nga kuan niya ilaha, dumot gyud ning ilaha, taud-taud na gyud ni. Pero iya ko nung yang giingon nga he has sent a message to the administration about the possibility of uniting with the forces that opposed the return to power of President Marcos. But kung imo lang ng kalawato na yung gisulti attorney, can you imagine if ever Martin Romualdez nga mo'y gidungog-dungog? President? Vice President Lenny Robredo, murag ligon sad na nga tandem oy. O ligon pod kay Manila ug kanang Visayas. Yes. Di ba? And then but kana siya it's a long shot pam siguro karon kay kinsam say mo sugot nila nga mo'y mag Vice President. Kay mura gusto sila. Ana nga pinaka ang top position gyud pero kana mo nang giingon ni Trillanes nga why not unite against the Dutertes. That for me signals murag he is in a way acknowledging the strength of the Dutertes. Mura siya time pa. Kay murag imong gipakita nga nahadlok ka. Nga nahadlok ka kay ngano mag-gather man kag forces, ngano mag-coalesce man mo kung wa ka nahadlok. So kana tan-awon sa nato unsay mahitabuan ng iyang panawagan kung mo yield ba ang mga yellows and pinks. Niingon sad siya we have to set aside sensitivities for a larger cause which is the obliteration of the Duterte forces. The timing is good. It is a reason to galvanize the unity of all the sectors who are not with the Dutertes. It should be in 2025. Basig mo balik ka ha, mauna ang ganahan kag maglig-on gyud. Ingon siya, we must have unity candidates and absorb all the opposition, the independent opposition. So di na sila independent kung inyo lang i-absorb. Pero niingon si Trillanes nga he has initiated exploratory talks for the administration and the independent opposition to unite. We have been reaching out to different personalities involved. Their initial reactions are positive. We just have to sit down with them. I am reaching out to those who are establishing the lists of senatorial candidates for the administration ticket. Matud pa iya ko din gilusad kining maong lakang human si Vice Presidente Sara Duterte may anunsyo ni Antong Martes nga ang iyang amahan o mga igsuon mampapili tanan para sa Senado karong sunod tuig 2025. Onya si Sebastian amoy mayor karon sa Davao magpapili sa kuno pagka-presidente sa 2028. Pero ako ana partner di jud ko motuo jud nga sa usa lang ka chamber of the of Congress sila tanan walay influence diri sa pika sa ubos and sa other areas and I don't think ila ginambiyaan sad ang Davao City so sa Baluarte wala sila Baluarte so I don't know what's in the minds of the Dutertes right now. I don't know what gimmick this is but definitely nakamugna og kuan kini naka-steer og kining mga istorya and the limelight is again naa sa ilaha karon because of that announcement. So let's see how this will pan out. Ningon sad si Trillanes nga ningon man sad to niklaro man sad adto kagahapon si VP Sara nga there was still no final decision on this. Well, of course, as expected in politics man good, it's all about kanang ganing pagsukod sa pulso. Testing the waters. Testing the waters. Susihon kung patok ba? Patok ba sa takilya? Mahalin ba sa mga kuan sa mga tao or dili? Depende kung unsay ilahang. And then from there, they will move to address kung kinsa gyud mo'y angay positioning na, kung unsa gyud final. You know, even them sa iya bitong papa paglancer di pa man to final. Puros man to pahugyaw kung kinsa gyud. Yes. Papa bagyod, si kuan bagyod, di bagyod. Si Cayetano. Pakuan ba
pabuhi sa dugo sa fans club. Ano man gid na. Pabuhi sa dugo. Ang gid na pabuhi sa dugo sa fans club. Naabunuhan o kana. Oh, di ba? Naabunuhan. Para ingnon ko no mag-clamor. Oh, kaya ingnon nga ang katawhan jud mo ay Ni Doso. Mao biya na uban mo lancer nga dili man gid tak ganahan na ang mga tao mo gid Mao ini tuboy. Sana all gituboy. Diba? Ingon ako di na gid unta ko ganahan kay ganahan na gid unta ko nga mo relax na lang ko pero ang mga tao man ay maluoy man sad ta. Mao man gyoy manghangyo. Inana ni nanaon ni na partner. Pwede na day ko ug matrapo ko. Ingon ana na akong linya. Pero karon mao na ilang mga movements ha basta kay ingon sa Trillanes, si Trillanes gud murag kingmaker gud ang beauty ro mga panahon na. Ayun siya nga napadana ko na siya mensahe siyang proposal sa mga kampo ni kanhi Senador Bam Aquino o Francis Pangilinan but not to former Vice President Lenny Robredo and former Senator Mar Rojas. And so far not to Senator Risa Ontiveros. Okay, so muna ginahinay na sad siguro siya sa groundwork. Mo lagi yung kingmaker. But at least no naay murag inana nga talks because nindot man gyud na partner nga naa say opposition gyud kay para di na lang gyud magpakasasa ang naa sa administrasyon na ay makabantay sa every move sa administration ba. We have unfortunately there is a Philippines multi-party system man ta dili pareha sa US nga duha ra ka party. So nindot kung naay opposition kay of course, kung naadihay balaod nun or naay mga proposal diha or naay mga kalihukan diha ang admin nga murag questionable sad at least naadjay makabantay ba and then at the end of the day it's all about kining looking out for the welfare of the people man jud. So whether you're admin or opposition, so I don't mind kung naay people like Trillanes who would although mao na magyud na iyang mao man gyud na ang iyang batasan or attitudes ever since nga naam siya ikasulti especially against Duterte pero if it's for the looking for the larger picture which is public welfare para natong tanan then I'll go for these talks sa opposition. But do you think that the real opposition would be okay? Andam baka silang lamyon ang mga gibarugan og mga prinsipyo nga ilang gipakigbisugan sa nilabay nga presidential elections aron lang makabuot ang tinguha o panglantaw ni Trillanes nga maghiusa aron mabatukan ang mga Duterte? Well, they have tried nga mag solo flight, then why not try another route this time? So what kay baw? That's for them to decide. Maybe daghang mga factors nga ilahang pang bantay-bantayon because it's a hard pill to swallow especially sa mga LP ug sa mga pink o sa mga fans club. Ug sa mga fans club. O sa mga fans club. Sakit sa nasdughan oy. Okay, but di man ka jud mo ganahan ni President Marcos, then go. Especially kuno ako'y nabasahan nga yes, maayo mo balik si ang mga Duterte kuno para friends sa Santa sa China. Kay grabe na baron ang kining kuan ang friction diha sa West Philippine Sea. So I guess ang ilahag yun ning gipaspasan karon is not even those issues, no, like more critical issues like the West Philippine Sea. Ang ilahag yun karon is kinsa gyud padaganon ni ka 2025 nga senador para mabangilan ambot og kung madaghan sila, gamay sila unsa kay epekto ana magbato na ba katag kaisog aron suklan ang mga nagtinguha pagpangilog sa ato ang mga territory. Di ko kabaw pod, but for sure this is also in preparation for the next presidential elections. Yes. Diba? Klaro gid kaayo ni. So ambot lang ato ning ko anon huwaton no kung unsay ilahang tingog. Unya kani da Trillanes ko no, di man kuno siya mapapili pagka senador, magmayor kuno siya sa Caloocan. So ang siya lang gusto lang siya gyud nga mapugnan gyud ang mga Duterte. Mao gyud ang iyahan. Gusto siya nga naay-consensus, nya nanawagan siya sa pink forces kay aron makita sad kuno nga it can be if kuno makita sa pink forces nga mahimo gyud ay if the Marcos forces can see that this will be the easiest way to finally ease out the Duterte forces. Kaya naaman sa gyud siya axe to grind.
sa mga Duterte kay I believe it was during the Duterte administration nga gusto i-revoke ang iyang amnesty nga gigrant sa iyaha, which the Supreme Court already decided nga no, dili na pwede. Pero natingog si Speaker Martin Romualdez ha. Ningon si Speaker Martin Romualdez kagahapon yang gi-welcome ang plano sa kanhi presidente ug sa iyang mga anak nga magpapili pagka senador kay kabahin kini sa demokratikanhong proseso. Namiaw ingon siya, it is the democratic right of the Dutertes to seek an elective post. Sa dihang gipangutana kung unsay ang plano para sa 2025. Ningon si Speaker Romualdez nga he intends to seek re-election as representative of the 1st District of Leyte in the House. So, congressman. Di siya mag-senador. Congressman gihapon, meaning mag-House Speaker gihapon siya. O niya, daghan pa kunog mga bota nga iyang gusto nga mahimo para sa iyahang distrito. Ang kining announcement sa Vice Presidente nga si Inday Sara nga tulo ka Duterte magpapili pagka senador, nagpakita matud pa nga nagpadayon ang Duterte Magic. Magic. Duterte Magic. Matud ni former presidential spokesperson Harry Roque. Okay. Yan ingon si former... Ayaw, lahi ang pasultiha. Ingon man ang former presidential spokesperson Harry Roque nga, ang ubang ko ng mga kandidato nagpanik. Nagpanik na kuno. Ingon siya, you thought that the Duterte magic is gone? Everybody is panicking over the announcement that the 3 Dutertes will run as senator in 2025. Kalmahang Roque. Wala gina na kaniya nakaisog ni tubag sa katong imuhang isyu nga gikuyugan ka dito kuan. Paid for by your executive assistant Mr. Pilipinas unsa to. So niingon siya nga di ba niingon man to si Inday Sara nga posible nga 2028 mapili siya mayor sa Davao nya. Senado yang mga igsuon unya ang usab. So niingon si Roque nga our fellow Filipinos are excited on having Dutertes in the Senate. Some would say that the term of Duterte has already ended and let's move on. You cannot blame the public as during the time of Duterte, there was peace and order in the community. Was there, partner, para I nimo? don't know. Naglibog ko. Basig sa ilahang Roque. Depende kin sa atong pangitanon. Kaya nindot man na ilang village. So, malinawon. Dagang security guard. Ilang village na. Live show man ilang village dito sa Kauluhan. So, basin sad. So, exciting ko, no? Matod pa, ang patingugon sa ang former presidential Chief Legal Counsel Salvador Panelo, best in singing Sanay Wala Nang Wakas. Unsa man sa iyang giingon, partner? Niingon siya ang next year ko nga midterm elections are going to be exciting with 3 Dutertes seeking a Senate seat. Niingon siya, we are in exciting times. The countdown has begun. The exciting new political ball game spawned by the departure of VP Sara from the Marcos cabinet has been expanded by the entry of the Dutertes in the Senate race and adds luster to it. Kuan ko no. Siyempre. Tulo ko no ka Duterte nga magpapili pagka-senador in 2025 is a political storm that their detractors and those undeservingly clinging to power will not be able to contain and survive. Kinsa mo kaning gipasabot nga undeservingly? Pulihan natong mukling sag power. Pero kinsa sa kaning undeservingly clinging to power? Ang Duterte ko na mao ang demolition team that will dismantle the vested political structures built by those who turned their backs on the people's welfare and interests and who focused on enriching themselves in office and transgressing the constitutional rights of individuals and entities. Wow. Ato lang, iya na lang tanang ginganlan diretso aron black and white. Despite the human rights violation cases that the elder Duterte is facing, many Filipinos are still yearning for his brand of leadership. But many Filipinos are also not yearning. Sa ila, siguro ko. Ang lista na, sino sa lista? Sige, inyuhan ang katungod nga magpapili o katungod sa mga tao sa pagtarong og pili kung kinsa ilahang pa kupton sa rendas pangagamhanan sa nasod. So, tarungan ninyo pili. But kung mahitabo na o kung makadaog sila, tulo ka Duterte, usa ka Bongo, usa ka Robin Padilla, usa ka Bato de la Rosa, unom na sila ha.
So pila na lay kulang. Balanse na. Pila na kabuok. Daghan na nag-votes. Makakuha na, makatandog na, makagalgal sa nasuban. Yes. Especially because ang midterm elections is very crucial because after the midterm elections, depende kung unsay kwentada sa Congress o sa Senate, you will end up with a lame duck president. Remember that. Yes. Because they will then be preparing for the next president. Yes. And if it means a Duterte will be the next president, syempre manlayat Of na po na. course. Manglayat na po na sakayan. Lupad na po na spikas koral. Muna gitawag political turncoats. Oh, butterflies. Pero nindot na kay paminaw ang butterfly. Nya murag nahurot man atong oras at Oy. Okay. Natay oras no? Wala na gyud ay oras, partner. Sige, atong ipadangat ang giandam ni Tatay Dodong aning pulong ug kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwag sa dalan ko. Ang tao nga way gitago sa kauglingon o dili mahadlok nga ipagawas kung unsa siya usa ka transparent nga pagkatao. Kung ang tao transparent, siya mutugot ka ang uban kakita sa unsay naa sa ilang kiladman o dili magpakaruning. Kay usa kadakong sayo ang pagpakita kung unsay sukway sa tinuod nimong pagkatao. Gilimbungan nimo ang imong kaugalingon, ang Ginoo ug ang ubang tao. Dunay mahigayon nga kinanglan nga mahibaw ang uban. Dunay higayon nga kinanglan mahibaw ang kadaghanan. Labi na kung kini may kalabutan sa imong pagkatao. Mas mayo nga ipakita mo ang tinuod nga kamaturan aron mahimo kang hingpit nga kagawas mo. Sa Efeso 4:25 nagingon, busa, ayaw na kong pagpamaka, isulti ninyo ang tinuod ngadto sa iyong isikataw, kay kitang tanan, bahid man sa lawas ni Kristo. Mga igsoon, mao kini ang pulong nga naghatag og giya sa atong kinabuhi. Magampo kita. Langit nung amahan, hatagi kami sa imong grasya, nga musunod sa unsay imong kabubuton dinhi kanako. Mao kini ang among tinguha, kay tinguha man sab namo nga mahatagan ka og kahimot sa among mga kinabuhi. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwag sa dalan ko. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua may nagtapos sa atong tulumanon. Dagang salamat sa Philippine Airlines. Salamat Archbishop Jose Palma, Nanay Diana Limchua ug Tatay Dodong Limchua. Sir Dennis Tabar, thank you. Sir Robert, Miss Inday, Sir Matmat, Miss Joanne. Nila po ni Sir Michael, Sir Rodel, Sir Raymond, Sir Bruce, and of course Sir Ferdy. Thank you, sir. Thank you, Sir Ferdy. Salamat sa iyong papakiguban. Ako si Malou, Inocando, Tabar. Ug ako si Atty. John Destacamento. Salamat sa iyong papakiguban sa Hello CEBU. Maayong Buntag, Pinoy. Uban ni may ugma, balik na sab sa atong programa. God bless us all. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag nga nagsulit sa matuod, kadagan sa Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan.